Laing 20 ka mga mag-uuma sa El Salvador City ang nakadawat og libreng baka gikan sa LGU aron dunay magamit sa ilang pagpanguma. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Laing 20 ka mga mag-uuma og tabako sa El Salvador City ang nakadawat og libreng baka gikan sa LGU. Ang maong mga baka magamit sa ilang pag-uma. Sumala sa City Agriculture Office na aduna sila kasabutan sa mga mag-uuma nga nakadawat sa maong baka. Hatagan o mga yearling kanang mga dumalaga nga baka ang mga tobacco farmers. Pag manganak ang baka, kwaon na mo ang anak nga babayi, ihatag na mo sa farmer ang inahan. Gikan matud pa sa tobacco excise tax ang pundo nga gipalit sa maong mga baka. Kabahin kini sa ilang programa aron mas masuportahan pa ang tobacco farmer sa syudad. Kinsa usa sa mga nagdala og dakong kita sa syudad pinaagi sa excise tax. Dugang pa nga sukad gisugdan sa City Agriculture Office ang cattle dispersal sa tuig 2022. Aduna nay 157 ka mga baka ang ilang na-distribute, diindulan sa 30 ka baka na sab ang nanganak na. Ang atong pangandoy gyud nga ang atong mga farmer dili magpabilin nga ubos. Nga matagaan sila higayon nga muangat ang ilang panginabuhian. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.